4:30 na, no? Bag-ura dyan ko nahuman o pamalansya sa taas. Today, I would like to give you an update. How was my first trimester? Kaya at the moment, naan ako sa akong second trimester. And I am now 24 weeks and 1 day. And kani more update on unsa bay feeling sa first 3 months. Unsa bay ako mga ginapag-crave, unsa ba ang mga luod for the first 3 months. So, disclaimer, kanya-kanya man taog kanang every pregnancy is different. Every pregnancy is swerte ka kung wala ka kaayoy gina morning sickness. Sa wala pa ko kabalo nga buntis ko is walay undang ako ang trangkaso, and that was winter time. That was December. And then, I really thought na trangkaso ra siya. And then, pagka January, nga napansin ako nga murag maybe na ay baby diri sa kong tiyan. Nakita atong akong how I found out that I was pregnant. Akong i-link diri sa card para makabalo sad mo. And then, balo na ako nga buntis ko. I was already 5 weeks. So, bulan ako kapin. Asa pa ako nakabalo nga buntis ko. Kaya akong gitawag sa, gitawag nila diri og verloskundige. So, that sa tuwa in general is midwife. And then, pag-abot ako 8 weeks, ako na lang i-fast forward. Abot ako 6 to 8 weeks. Diyan na ako na-feel nga I have morning sickness. So, morning sickness is lain-lain, no? So, it's either maglabad imong ulo, suka-suka ka, load batanan. So, I have all of those. First things in the morning, kinaluod ko, labad kayo kong ulo nga, luod tanan. Human is, it's either magsuka ka nga kanang ginaluod na jud ka nga, ginaluod ka kaayo. So, mao na siyang kanang first na morning sickness na ko. And then, maski gigutom ka, and then, you want to eat something, murag para nimo kay di na siya lami. And then, katong first 3 months akong pagbuntis, mga palanging, lisod siya kayo kay constant ang gutom. So, murag every hour ko kakaon, pero ayun ninyo una-una nga, ang kaon is katong kaon na bambam, nga murag binaboy ya. Kuan ka nang akong kaon na to is, nung kadi ko makakaon og kanon, ako na siyang dimension. So, ang akong ginakaon most of the time is crackers. So, skyflakes o katong mga biscuit nga mura siya og tabangon nga medyo naipat gamay. And then, di po ko ganahan og tamis nga mga biscuit. So, maotoy nakatabang na ko nga makasustain ko sa akong energy. And then, sigisad ko og ano siya tawag ana? Sigisad ko adto og kanang kung di ko maghimo og ginger tea nga nay lemon og honey, akong ginangab-ngab ang luya basta gina-load na ko. And then, ano pa ba akong ubang na-feel? Pregnancy hormones, dili ko kaayo, dili worse nang ako ang kanang pag-crave. Pero, mas nahilig ko, mas na times 2 akong hilig sa mga aslom. And then, diara ko isa gi-crave nga naghilak ko kay gusto ko mukaon og tinuwa nga isda. Unya, every Friday, matugid mi aning kanang murag lain nga, unsa ba day? Town para mag-market. So, every Friday na siya. Sus, kay nag-crave makog Lunes. Gusto ko sabaw. Mura to'y feeling na ko, murag, for me, grabe ang akong pag-crave at to, or crazy akong hormones at to, kay nihilak dyan ko mapalangin kayo. So, ako na nga, Lunes pa man, nangala ako to niya, Biyernes pa ang market niya. Di mo ko gusto mong kaon og lang isda, gusto mong jud ko itong specific nga isda, balag, mahal. Pero na yun akong bala, Biyernes pa man ang, Biyernes pa man ang market. Ngayon ko, sulit kong sabaw, pero the moment nag-crave na ako to siya, di na, lumawas akong una-una. Sus, gilakan dyan ako siya mapalangin. Gilakan ako siya, kaya gusto rin kong sabaw. Ito nga na-mention ako nga, nag-bleeding ko sa 11th week nga nilast og
4 days, pero kaluoy sa Ginoo nawa raman pud siya, and then wala raman sad ko gibati-bati, which is normal raman daw kuno to ingon ang ako ang midwife. Pero other than that, especially sa food, ako ang craving was only bisan unsa basta manok. So mao na akong craving lechon manok, sabaw nga manok, adobo nga manok, prito nga manok, minudo, afritada, caldereta, basta anything nga manok, sus kinahapihan ko ana. And then di ko kaayo nag-rice mapalangging kay wa ko nang inarte nga di ko gusto rice. It's just di na ko kaya kaunon ang rice kay kung kanon ako siya murag ginasuntok akong tiyan. So probably maura siguro to ako ang update sa ako ang first trimester, since naanam ko sa second trimester. Gusto rin ako i-share sa inyo how I cope up with it, and giunsa na ko siya nga kanang ma-okay rapod ko ba kay especially dili ba ya uso pa baby, and then wala tay pabibihan kay wala tay mama. So, ikaw tanan, maglaba din mo, nakasabay, ikaw lang tanan, you know? And then, of course, kung kaya ninyo nga ma-stay healthy anang first trimester, then stay healthy. And then, di dyan ninyo kalimutan ng palangging tubig, kina-importantihan sa nga tanan, tubig. So, every day, gina-make sure na ko nga maka 1.5 liter ko nga tubig, or sometimes more. Kung nakasabalay, don't worry nga sige ra kag adto sa CR kay very healthy nga magsigig inom og tubig kay para matunaw ang toxin sa imong lawas. And then pakita man ako sa ako ang gina-maintain nga tubig everyday. Hantod karon, wait sa ha. Kay so nara ang tubig nga palanging mao na akong gina-maintain og inom everyday. So karon na ana ko diri murag sa kabasog tunga na lang siguro ni siya. Yung baso nga normal sa to gamay. And then I make sure nga wala pa alas 6 or alas 5 naman hapit dere mahurot ni nako siya. So kani siya gina-maintain nako if ever nako dere sa balay kung wala ko nagatrabaho kay. You know, mas dali naman lang madto sa CR kung nasa balay, pero nasa trabaho hassle siya kaayo, you know. And then I guess when it comes po sa cravings, ang akong ginakaon jud kay gusto man lagi kog aslom, wala may aslom nga kinasloman jud kayo diri nga mangga. So ang mangga ginasagulan nako usay og lemon nga naasin, or kung matrabaho ko ang akong ginabaon is mag-slice ko apple og kanang pipino unya carrots, unya butangan ako siya lemon, pigaan ako lemon, weird jud yung buntis. Pigaan ako siya lemon kay ma akong slice niya kinalamian siya para nako. Karon naglaway ko na una. So, yeah. Mora to akong update na palangging sa ako ang first trimester. And thank God nga dili man ingana ka unsay tawag ana? Dili ingana ka worst ang ako ang naagian di para sa uban nga you know, lisod jud ang first 3 months ba. And then, siguro maghatag og baby bump update. So, today, 24 weeks and 1 day. Ato ang nanak, si Klein na patapalaging. I hope you find this interesting. Chika-chika na ako sa inyo ha, sa akong update, sa akong pagbuntis. And daghan kayong salamat sa pagtanaw ninyo ani nga video. I hope okay mo tanan, and pag-adyo-adyo mo kanunay ha. And if wala pa mo naka-subscribe, please do subscribe o i-click po ng bell para ma-update mo if ever na ako'y bagong video. So, that's it for today mga palanging. Daghan kayong salamat. I hope to see you in my next one. Bye!